Hello, kumusta itang tanan mga idol? So karon mga idol no, mag-update ta sa atong mission outreach program mga idol kay nakaabot na gid ang atong blessings no, ang atong gi-order sa Lazada nga mga bag mga idol. So kini nga bag mga idol ipanghatag nato sa mga mapalad ug deserving nga mga estudyante nga adunay guba nga bag o wala gyud kaugalingong bag alang sa ilang pag-eskwela. Sa mga wala pa nakapadala sa video, mahimo pa kamo nga mo-send sa among inbox ang inyong video, mahimong maapil sa pagpili sa mga benepisaryo sa maong programa. Daghang salamat sa tanan nga mga nagpadayon sa pagsuporta ug labi na sa atong anonymous sponsor. No? Daghang salamat Ginoo na ang magbalos kanimo sir, no? Nga maoy gigamit sa Ginoo aron mahimong panalangin sa atong mga kabataan. Ang matagamay nga tabang dako kayong kalipayan alang sa mga estudyante nga nanginahanglan. So mao to mga idol. So unsa pay hulat ni mga idol, tan-awan ninyo ang video mga idol sa atong bag nga naabot na mga idol. So hanggang salamat no sa Dios Amahan nga naa sa langit. So katong gustog bag, unsa pay gihulat ninyo, nagpaabot mi sa among inbox aron mahatag na namo ang bag nga atong ipanghatag mga idol. So mauni mga idol na ara sa video mga idol, tan-awan ninyo mga idol, ibutang na ako diri mga idol. So ang bag mga idol, dili kita mag-expect nga baga siya kaayo mga idol, siguro nasa middle lang siya mga idol no. Tungod kay order man nato ni sa Lazada mga idol ug naka-sale sad siya mga idol. Doon na nito available nga color nga orange o green mga idol. Mauni siya mga idol no, yung kasi na mga idol, pero dili sa baga mga idol. Ang ato mga katambag sa inyo mga idol, ayaw ninyo kargahi og bugat ang bag. Unya kung mahimo dublihin ninyo ang mga tahi, sila binagid sa iyang diri mga idol gatong para i-sling diri sa imong shoulder mga idol. Ito yung sling, dublihin ninyo ang tahi mga idol aron dili siya malangkat mga idol. Mukha na sekreto mga idol no. So ako salamat mga idol karong adlaw. Ug katong nauna nato mga idol no, katong nauna nga nag-send sa ato video nga duha ka ginikanan mga idol alang sa ilang anak mga idol, mao kato sure gid mga idol nga makadawat mga idol sa maong bag nga atong panghatag mga idol. Kung nagpaabot pa ta sa uban mga idol no, kay napatay available gyapon mga idol nga bag. So maura to mga idol, daghang salamat sa tanan mga idol. Ang Ginoo unta mga idol magadugang og buok kanatong tanan og grasya mga idol, o magaamping kanatong tanan mga idol, og hinaot nga anaa kitang tanan sa maayong panglawas mga idol. Daghang salamat mga idol. Hangtod sa sunod higayon mga idol, mag-update kitang mga idol sa katong mga mahatagan sa bag mga idol.